Please like, share, and subscribe to DJ Corn Beef YouTube channel. DJ Corn Beef Remix! Dunay asawa, perting looya, kay giiladra sa iyang bana. Natura siyang nga nagtrabaho, pero sa hotel di ay ni diretso. Apan iya kini nga nasundan, mga pulis ang iyahang kauban. Ang iyang bana excited ng modaro, kay sa pultahan wana kasirado. Ug sa dihang dito ilang giduol, ang duha kay naglukob sa habol. Ang iyahang bana maoy ni patong, nag-69 ang posisyon. Ang iyang bana hilabihang kurata, wala kahuman sa ilahang romansa. Ug dili na gayod kini makalimot, kay nakita naman ng tinuod. Sa dihang dito ilang giduol, ang duha kay naglukop sa habol. Ang iyahang bana maoy ni patong, nag-69 ang posisyon. Nakasyagit siya sa kasakit, kay ang iyang bana na adi ay kabit. Ug gikaon pa ang yummy hotdog, ang saprisohan. Ang duha na ba